Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live sa atong na balita kaganiha. Dunay duha ka sunog nga nahitabo sa usa ka barangay lang. Pipila ka oras lang ang distansya mga kapuso sa maglahi nga sitio diya sa may barangay Tejero. Pasado alauna kagahapon, unang miigo ang sunog sa may sitio Back Blessed sa barangay Tejero na isa nga to sa second alarm among alarma sa sunog ug gibanaban ng 2.4 million pesos ang danyos niini. Moabot sa 15 ka mga balay ang apektado. Samtang pipila ka oras lang mga kapuso, pagkagabi, mga alas 8 sa gabi, miulbo ang laing sunog diha sa may sitio Laurente sa barangay Tejero kagahapon. Gihapon, 4.2 million pesos ang gibanaban ng danyo sa sunog. Magpakisayo ta kabahin ining back-to-back mga insidente sa sunog gikan sa Cebu City Fire Station spokesperson makauban nato karong buntaga SFO2 Wendell Villanueva. Mayong buntag SFO2 Villanueva, sir. Mayong buntag, Sir Nico, ug sa imuhang mga daghan nga tanaw sa programa sa GMA Cebu. And tuguti ko sa di pa ta magsugod sa atong interview. Happy birthday day, Sir Nick. Daghang salamat, sir. Thank you very much. Sir Wendell, duha ka insidente sa sunog atong sugdan kining paghapon sa hapon, sir. Sitio Back Blessed. Unsa mahinungdan ato, sir, base sa inyong investigasyon? Matud pa sa initial nga informasyon nga ato nadawat sa ato mga investigators, although this is not final, no, but the investigation would lead to may kalabutan kini sa kuryente. Ang unang sunog nato gahapon sa hapon. Nagsugod ang sunog diya sa may second floor sa usa ka balay unya wala matabang nakakatak unya di ko ano atong gi-raise to second alarm ang maong sunog. Fortunately, walay na injured o walay nakalas sa maong sunog unya ni kuan doon na rin sa danyos nga 2.4 million. Unya sa dihang kuan ni kuan no ningit-ngit na doon na po laing sunog nga atong gitubag. Kuan kay sa ano tagsara kay ni nga hingigo kayo ang usa ka barangay nga igo og duha ka sunog sa usa ka adlaw. So diha sa may kuano sa Sitio Laurente din kani opposite sa kuan sa kapon nga sunog kay tinuyo man dunay tay na atong mga investigador dunay tay na buha nga suspetsado unya posible nga pasakaan ni kaso after nato kuha tanan ang mga ebidensya leading towards that particular person dahil nagtumbok niya dahil mga testimonya sa mga tao din nagsugod gyapon ang maong tinuyo nga pagsunog sa second floor sa maong balay nga asa nagsugod ang sunog. Doon kani gipadlong siya apan wa kuno ni magpakabana padayon siyang gibuhat mao nang posible nga arson ang hinungdan sa ikaduhang sunog diyan ngit-ngit na unya kuan lang gyapon sir no nga main lang gani kay bisag ngit-ngit na wag gyapon na kalas o na injured sa maong dakong sunog kagabi sa barangay Tejero. Sir, sa unsang sa ikaduhang insidente, Sir Wendell, arson, unsay posibleng hinungdan, sir, ngano iya magituyo og sunog, sir? Problemado ba? Do na ba'y wa ba siyang husto nga panghuna-huna kini motohana? Kung makita nato sir no sa mga videos, sa mga interviews no sa over the internet tataw og klaro no unsa iyang postura, unsa iyang demeanor. There must be something wrong no na he might be under the influence of whatever substance no. Mo nga ato pa na siyang palawman pa ang atong pakisusi atong mga investigador wa pa mo unong no sa pakisusi sa kung unsa gyud ang tinuod nga motibo niya sa kung tinuod man nga siya gyud nagsunog niya ato do na may bisig kuan ikaw kuan siya sa second floor ikaw siya nanagi kuan nga sige duslitan hantod ni ni Silaog ni Ulbo so man as to his motive ato pa ng sutaon kay dako man nga kaso no dako din nga krimen also posible nga maglisod siya og gawas kay bugat man nga kaso niya nga himo niya dugangan pa nga maka-aggravate bitaw sa maong kaso niya pon kay
kuan og masuta nga under siya sa influence sa giniriling nga substances o drugas, so mas mabugatan pa ang iyang kaya penalty unya po. Tubangon. So kuan kada ako ning ikuan ang publiko no sa especially sa ato mga resident sa Cebu City nga mag-amping ta kanunay di nato matag-an mo gud ang panahon karon. Init kaayo ni ang kalit ng uwan mo nang ato mga electrical wiring sa ato tanang i-revisit no. Ato na i-check up para sa mga panahon nga init muuwan og kalit og doon natin mga paksi, doon natin mga tamad ang mga wire nato, posible na nga mo na mahinungdan sa tunog. Doon ay spark, wag din nato mabantayan mo na nga ato untang kuan na tagan mo pagtagad ato mga panimalay, ato mga establishment nga atong i-check ato mga electrical installation para malikayan nato ang tunog. Sir Wendell, kanilang may tungod sa arson nga kaso pananglit, sir, mapasakaan ka o mapamatud-an ka nga ikaw nakaingon sa sunog. Unsa man kadako ning kasuha nga arson, sir, so posible mong atubangon, sir, og of course tan-awon man ang estado sa imong panghuna-huna unsa bay nakaingon ato, sir. Can you give us some brief background lang ani, Sir Wendell? O no, tayod man tanong nga kining arson mao ni ang kuan ang tinuyo nga pagtunog no. Gamit ang bisan unsang inini ang paagi. So any person who burns or sets fire to the property of another shall be punished no by law. Manang kani bugat man ni ang arson, so posible nga I'm not really sure wa ba ni siya piyansa. So pero kuan posible nga kuan di siya bilanggo o matanggong din siya sa kuan sa prisuhan kay kuan man bugat man niya kaso may gani kay sa iyang kuan sa iyang pagbuhat sa maong kanang kuan niya pag set yung fire gabi walay nakalat in town no walay nakalat walay namatay walay na injured so man nga ato ginang kuan no usa ta ka problemado usa ta ka buryong no di kaya nako nga magbuhat sa ingon kay bugat ni nga kaso. Finally, sir, briefly, Sir Wendell, message lang nimo sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw ron. Una sa tanan no, daghang salamat sa GMA no sa paghatag sa Cebu City Fire Station sa Kaygayunan no. Ang Cebu City Fire Marshal, di Fire Superintendent Ronaldo Ino, mo pahimangno sa publiko nga kanunay ta kita magpabilin tayon, mag-amping ta kanunay aron malikayan nato ang sunog sa kuano sa miagi og karon ato ning gi-emphasize nga kining fire safety and fire prevention is everybody's concern. We need the full cooperation and active involvement of the public aron sa mga pagi malikayan nato ang sunog. Kung panlitan do na gani gamay nga pag-ulbo sa sunog sa inyong lugar, ayaw gid mo pagpanuko pagtawag sa inyong kabomberuhan ang ato ang hotline no 160 pwede yung tawagan din but sa sa uban nga mga sunog nga atong gitubag dako kay gamit ang atong gimontar nga 360 degrees CCTV camera nga 24/7 nga naglihok nga magmonitor sa mga sunog sa ato ang palibot mo na nga aron malikayan nato ang sunog aron malikayan nato nga ugdaw ang atong makabtangan nga gihaguan nato sa pila ka tuig mag-amping ta aron di ta mamahimong biktima sa kay sa ako nang gingon sa una walay nagnisi nga nasunugan pulot gyud kini nagilak pulot kini panguban makakihon pa kay tungod sa kaguol mo na nga amping ta kanunay og kuan gyud magkuan lang ta mag-monitor sa sige sa nya gi-invite pud namo ang tanan nga please visit our Facebook page sa Cebu City Fire Station kay diha manghatag kami og mga mahinungdanon kay impormasyon especially sa mga fire safety tips o pagbuhaton sa mga sa panahon nga dunay tunog nga muigo ug unsaon nato paglikay nga mamahimot ang biktima sa tunog. Daghang salamat. With that, magpasalamat Mr. Dako. Thank you so much SFO2 Wendell Villanueva. Ug bubalik pa mi mga kapuso, tutok lang.